Hello, mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi, kanatong tanan, no? Karon day, atong impadayon ang katapusang sumpay ng Sugilanon, istorya sa Gugma, part 25 mata, katapusang sumpay, final. O sa dili pa, ako na basahon yung nag-comment. Si Jerry Pino, ako ning kuya, walay biyahe, minaw sa atawag drama, salamat DJ Lick, salamat kayo sa pagpaminaw koy sa istorya sa Gugma. O kang Cindy Bautista, salamat idol sa pagkugin nimo og pag-upload. God bless you. Salamat sa pagpaminaw, Cindy Bautista. O kang Jerry Pino gyapon, kanindo sa drama, Jerpin Pino Vlog, amping kanunay DJ Lex. Salamat kayo sa pagpaminaw, Jerry Pino. O palihog lang ko mga ka-listeners, mga ka-DJ, palihog lang ko subscribe sa akong magawa nga YouTube channel, Jerpin Pino. Palihog lang ko subscribe. Salamat kayo sa pagpaminaw. O kang Marisa Arancon, salamat idol sa bilis sa pag-upload basin mahuman na jud ni karon. Salamat kayo sa pagpaminaw, Marisa Arancon. O kang Lynn Sebmen, ay thank you jud in town makabuang ni nga drama sa kanindot. Mao gyud, salamat kayo Lynn Sebmen. O kang Marisa Arancon, sa tanan nga drama o sa tanan nga ako napaminaw kini nga drama ako nagustuhan. Salamat sir, salamat sa pagpaminaw Marisa. O kang Len Shepman, ay si idol, mingaon man jud min tramahoy kasakit sa akong dughan, thank you sir. O kang Jenny Oliverios, my God, last na lang dahil ni maghinapos na. Mao gyud. O kang Joanne, hapit na jud ni mahuman, hapit na sad mamatay si Ibon og Lily. Salamat permi sa mamtikong pag-upload, amping permi from Taiwan. Salamat kayo sa pagpaminaw, Joanne. O kang Rocky Vlog, hapit na jud mahuman Lods. Mao gyud. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayo pagpaminaw. Baynod, ita maglangan ni ang katapusang sumpay ning Sugilanon, Estranyo sa Gugma, part 25, final. Daghang kayong salamat mga ka-DJ sa inyong pagkanunayong pagpaminaw sa katapusang sumpay ning Sugilanon, Estranyo sa Gugma. Idalit ka ninyo sa RMN Drama, Kining Sugilanon. Dalia, tita magbuwag. Hinalo magbuwag ta. Anong buhilag si mama? Unya, kasi may mulaban ako, kunawayon ko. Daw ka lang ko. Bisan asa ko, kaya ako'y maaway si mong kontra. Sinaaray sa mga batanong kasing-kasing. Dalia, tabangi ko. Lily, unsa man imong gibuhat? Ngitabangan di kasi imong problema sa una. Basta panahon na sad nga ako na sa imong tabangan karon. Dili ka makaikiyas na ko, Lily. Hoy, ikaw, Arnel. Dili ko si Lily. Gikan karon ikaw na si Lily. Dakong saan ako ang imong kaluha. Ug ikaw ang mubayad sa iyang dakong saan diri nako. Mga kundatan mo. Ayaw mingalit kong data na. Kay dili ikaw ang nagkiyas sa mong ginabuhi. Sukad makasa siya nako. Ako na ang tag-iya sa tibuok mong pagkatao. Pagkasal ako. Kundi ka gustong pantuson ko ang imong amahan o gigsoon. Adunay mga pagmahal nga gisuklian og pagluib. Adunay gugma nga natawo gikan sa kabangis. Sama nga adunay kalipay nga nagpaabot sa matag estranyo sa gugma. Estranyo sa Gugma. Tagsulat Maria Gina Fidel. Sa direksyon ni Ray Porres. Music and sound effects Randy Padayaw Suson. Recording editor Ariel Mancao. Mga tunog ug kasikas Ricky Karing. Laing dalit kanato sa RMN Drama, Estranyo sa Gugma. Ang miyagi atong nasayran, nakuha gid nila ni Jigger og sa iyang uyuan si Dalia. Ug walay kalibutan ini si Arnel
nga nagungaw na sa kamatayon si Dalia. Samtang si Corazon gihadlok nagmaayo ni Lily apan sa dihang gibubo na niya sa naong ang gasolina. Gidasmagan siya ni Bilyo nga nakaikyas sa gapos. Samtang si Yvonne miapas na nila ni Jigger. Balik kang Lily, gigapos na siya ni Bilyo. Karon mga higala, niya ang katapusang yugto ning atong sugilanon. Estranyo sa gugma. Buhi ko! Bilyo, ayaw kong kapusa! Buhi ko! Kung dili ka gusto may daot ang may tabo, di mo! Ay, ganyan mo no. Ikaw yan kay kamubunan ako. Muna ko yapan ko. Unya, di ka magpagapos? Ha? Ay, kung hadlo ka. Isa ay, kung hadlo ka. Unsang kinaang si Ranil? Nag-ilugan niyong tulo. Ha? O, sa tulo! Kamugod! Ikaw ay magkaluha. O si Mami Bon. Nakagusto sa si Yvonne ni Arnel? In love ka kayo. Dili! Sa dili. Wala tinuod yung sitwasyon. Amot ba? Nga nagamang nabuang ang babae ng si Ranil? O, unsi imong kamatuuran. Nga nahigugma si Yvonne kang Arnel. Siya mismo may angkod din ako. Mao ni among sikreto. Salamat. Ang imor man gitutukan yo. Nabila ka lang ko ay babalik ini ang tagyas pa yan. Ah, kuya pa lang sabi siya sa kusuto. Sige na tiyo. Patya na. Rato na siyang isudo sako. Unya ato din siyang batu-batuan. Tiyo. Patay pambot. Sumukan mo eh. Nanay pambot sa dagat. Kung mamatay na siya, isudo to sako. Dayon, atong isakay sa pambot. Ang pambot at mamahal. Ay, sakayan nga lang ang pangita. Kamauman ko mumuksay. Sa? O baka magsulti? Ay, nagsige man ko kunaw nga. Nga mas maayo ang bangka nga. Gimotol. Kay dali yung maabot laud. O sige. Ngita ko sa kaya sa baybayon. O kinahanglan patay na siya nagbalik ako ha. Pasaylo ako ha. Kay kinahanglan patyo niya dito ka. Kinang makitaan ko na si Dalia. Di na kumutuong ang normal pining iyang paggawa. Doon lagi siya problema na sugatan. Manang! Manang! Ay, ngano dong? Nakakita ka bang babae nga nakablo? Nga miagi din eh? Nakakita ko dong. Pero to aman siya dito sa dapit sa baybayon mo agi. O doon na siya'y kauban. Unsa? May kauban siya? Mahulagwal ba nimo ang itsura sa iyang kauban, Manang? Ay, kuan. Ay, tikuwang naman to dong. Puti na magbuhok. Puha ba ang t-shirt niya? Ay, mauna. Mauna ang gisulog sa tiguwang nga iyang kauban. Miuban sa tiguan? Iya maning giagak. Og tuwa sila paingon ditong bahina sa baybayon. Sa payag ni Efren dong. Mao ba? O nakakita ka ba ng Efren? Wa man si Efren karon din he. Milarga man. Unsa? Sige Manang ha. Salamat kayo. Salamat kayo. Ay, siya payan dong. Giubanan gid niya ang tiguan nga nangita og maabangan og pambot. Magdali ko. Adtuon ko katong payag ni Efren. Ni anak ko sa dapit ka na imutangan nila ni Arnel. Manawag ko ni Chika. Mauna kita dapita. Inigsod na ko diha ng iskina. Mauna ang beach diha nga nahimutangan sa bay nga napalit ni Arnel. Gawin. Susaw na ko. Di man ko makapusin mo eh. Maluhay ko. Unya. Kung maluoy ko ni mo, di ko makakwarta. Ay! Yo! Ano ba? Patay na mo? Wa pa. Nilisod man ko eh. Suma ka! Ambil ako, Fred. Wa ba di sa lisod mo kung bitula ko? Sugam langog na ba butuan niya? Tama na! Hala. Magmamatay ni Mira! Dalia! Dalia! Tao! Dalia! Dalia!
may tao sinataran sa payag na niya itong mananagat. Ay. Dalia! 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 Hidup na good! Hidup ka lagi. Hidup ha, hidup. Dalia! Hindi gusto mamatay ko na yun. Dalia, ka! Dalia! Patayin tayo ni. Di mo pabuto ang armas. Patay ka. Naka mo niya sa suod sa payag! Ayaw kit paglihok ha. Maninis Dalia. Bumalik lang ko sa bayo eh. Ako siyang tawagan sa phone. Anong nabiyaan sa nako ang phone sa bahay? Ay, kinanglan makapauli na yun may karoon sa syudad. Oh, yun na. Uy, may mibagting na cellphone. Huwag muragikan anang payag. Ay, pag-ibig ba na tawag? Kating ko cellphone. Lilia sa kawasyo, Lilia. Lilia ng pusto sa pumpong. Lumilakar ba lalaki? Tayo, Lilia. Ayaw niya nagkabaga. Panuway? Ganun dili man mo tubag si Jigger. Gipaw man hinuon sa kanahan ang cellphone. Manawag ko balik. Kinahanglang mahibaw ko kung natuman na ba nila ang akong sugo. Basituan na sila karon sa dagat. O gihagbong na nila ang kaluhan ni Lily. Huwag sa bagting sa cellphone. Magpaduol ko ng payag sa mananagat na tigala ni Dalia. Efren? Efren? Nauli ka na ba? Efren? Efren? Dalia? Yun na. Kang aming pultahan ini. Problem din na. Efren? Naba ka diha? Maginting mo ba? Pero doon ang ito yung cellphone na may bagting kanina. Suwayan ako kang pultahan. Efren? Naba ka diha? Kaya pa na. Tingog. May tao ba? Naibaw ko nga gikan diya sa sod ang bagting sa cellphone. May bubag mo tubag ka? Kung kinsa man kang nadi asod. Bisit! Ganun dili man mo tubag si Jigger. Mura magipawong ang cellphone. Panuway ka, Jigger. Ayaw lang ipagkuna-una og traidor na ko. Muato ko sa daplin sa baybayon. Matod pa niya nga doon sa baybayon ang bahay ni Arnel. Mag-amping lang ko nga dili makita ni Arnel. Ayo! Hello? Kinsa man kang naadi asod? Anong di mo kang mutubag? Ay, sir. Oh. To aman sa unahan ang bahay dyan ni Efren. Iya man ang butanganan sa iyang gamit sa panagat diha. Mao ba? Ay, lahusa lang sa unahan, sir. Mao ba? Luyo ang pagatpatan? Oo, sir. Ay, basig tuas sila dito. Sige manang ha. Salamat kayo. Basin gikan to dito ang tingog sa cellphone. Basin. Sige. Salamat kayo ha. Uy! May tawag yun niya sa payag! Kinsa ka! Ikaw! Daya! Ano? Kung gusto ka mabulit kay kaluhan nila. Usay buhaton mo niya! Aboy huwaman. Usay huwaman! Yo!
Sakala! Dali. Huwag laos may bayo niyo, ha? Sabag ka! Salbahis ka! Di ni mo mahimong kuhaon di ka na ko nga akong asawa! Ikinahanglan mo siya! Patay ka niya mininido. Usay makakwarta! Sa ato ba dunay nagsugo ninyo aron kidnapon akong asawa? Ay, magdiula! Ayaw niya doon! Sorry. Ako nga may babayon. Kariyot lang! Pilay gibaya ninyo sa mga tao! Kaya akong dublihon! Yun. Muna! Muhatag ka. 2 kamilya. Oh! Muhatag og 2 kamilyon! Bisan pila! Ayaw lang ninyo unsa nga akong asawa! Wa minahimo sa ninyo! Dili kayo! Shoot lang, Oh. sir. Shoot lang. Ano si ma'am? Hilo! Ikaw! Hilo! Napatayin niya ko ni Bayan. Usay pa yun si Dalia! Patindin. Kinahanglan usara doon ang daon niyo! Sibo usara! Seryoso ko sa akong offer! Hatagan ko kamog dubli sa gibaya sa nagsugo ninyo! Aron pat yun akong asawa! Kung seryoso ka! Wala ko ta! Oo! Kuha na ko! Pero kinahanglan mo ko sa bangko! Magkuha sa ako! Mag-withdraw ko! Tawad ang bangko! Umidro! Pero ayaw ipagdaan pulis din, ha? Sige! Magkuha ko kwarta! Pero ayaw tiyon sa ang akong asawa! Kumahin mo lang! Hanggali! Magwalaon, be! Oh. Ang amin sa laon, basa! Sige! Magkuha ko! Dali niyo! Tumangga! Kung may mo, isahan na ko nga din nyo pasakitan si Dalia! Di lagi! Basta madaan mo ang 2 kamilyon! Kanyo lang, unsahan ako pagpuntak ni mo! Ihatag ako cellphone niyo! Nira ko itong po. Ay! Sabag ka niyo! Ayaw na paglakaw! Sultiyon ako ninyo kung kinsa ang nagsugo ninyo! Aron inyo kindapon si Dalia! Aron pat yun! May bawo ka lang ini! Kung dali mo ang 2 milyones! Dito sa laon! Pero sa ariw na ko! Nga di ninyo pasakitan si Dalia! Dili na mo sa pasakitan gikan ng takla! Pero kung di ka magkadaog 2 milyones, mamatay siya! Magkuha na ko! Ihatag ko kaninyo ang 2 milyones! Kanindot man di ining dapita. Kung ako pa unta ang gipangasawa ni Arnal, ako unta ang malipayong magpaso-paso ining dapita. Pero, nganong mao man ni ang nahitabo sa among kinabuhi? Ako man unta ang suod kayo ni Arnal. Pero nganong dili man ako ang iyang gipili? Ikot? Di ka? Oh, Arnal? Anong di ang magining dapita ha? Ikot? Kuan? Abi na tuwa ka lang sa syudad. Mo man gani nga gipasusi ko nimo sa mama. Arnal, di ba maingon man ko nimo nga may giadto kong probinsya? Ang probinsya nga akong giingon, doon na dinhi. Mo ba? Unsa man sa imong gianing dapita? Ikaw! Unsa? Tungod kay gisultihan ko sa imong inahan, Arnal. Bahin ining dapita. Unsa? Si Tita Corazon ang nangusog nga muanhi ko ining dapita. Aron susihon mo. Aron kumbensihon ka nga mobalik dito. Aron maoy pangasawon ang mabtus nga Dalia. Gisultihan ta na ka sa tinuod dili ba? Si Lily ang tuos bay. Ug si Dalia ang niya uban ako. Mao ba? Hain man din si Dalia. Gusto ko makakita niya. Ngano? Ha? Nganong gusto man kang makakita ni Dalia, ha? Kuan? Wa lang. Asawa man nimo siya, dili ba? Busa kinahanglang dawaton ko na lang yun nga asawa ni mo siya. Di ba, mao man na imong gusto, Arnal? Kuan? Wa lang. Di pa nimo siya makita karon. Kay gikidnap siya. Unsa? Gikidnap si Dalia? Kinsa man ang nagkidnap niya? Ang katipon ni Lily ug ang uyuan ni ini. Unsa? O ganun nahibaw ka man sab nga gikidnap siya. Kisa may nakasulti nimo. Nasundan ko sila sa ilang gidadaan ni Dalia. Usa ka payag. Unsa? Mao ka na. Uy, kakuya ugod. O ni Arnal, hain man sila karon. Tuwa sila karon sa laod. Ilang gida sa dagat si Dalia. Imo na lang gitugyan si Dalia kanila? Wa ko'y mahimo. Kinalan nga lukaton ko siya. Unsa? Oh, Kidnap for ransom di ang gibuhat sa maong mga tao. dili. Unsay buot mo ipasabot? Gikidnap nila si Dalia. Aron ipapatay. Ug dunay nagsugo nila. Ha? Mao ka na. Mao ba? Og naibaw ka ba kung kinsa ang nagsugo nila? May bawaan ko lang kana. Sa di pa mutungang gabi. Unsa? Nga
Nga naman. Tungod kay giduble ko ang kantidad nga ilang gikasabutan sa nagpakidnap kan Dalia. Ang iyang offer nga 1 ka milyon. Aron patyon si Dalia. Giduble ko ngadto sa 2 ka milyon. Ug ilang iuli nako si Dalia. Plus sultihan ko nila kung kinsang nagsugo nila sa pagpapatay kan Dalia. Unsa? Mao ka na. Busa din ka lang muna. Magkuha ko kwarta aron makuha ko si Dalia gikan sa mga kidnapper. Ang mga salbahis, mga panuway. Kidouble cross ko ni Chika. Panuway! Mapatay ko kamong mga tawahan mo. No! Dili mahimo nga magkita sila og balik si Arnel. Kinahanglan makunta ko ang traidor nga Jigger. Nyanyag ka. Layo, bye-bye na Jigger. Nyanyag ka. Naulian sa siya. Ayaw niya pasakit Masinog, uiskisi nga. Mga lunod pa siya na. At ang lugdok, Dalia. Ang tangi niya sa baat mi sa baba makasindawa niya. 2 bilyones ba yan? Baluran ng bayon na. Tungga kita niya, Jigger. Ilog, pagiskot ang mahinay. Tunga niya. Ambe. Tangan ka sa baat yung baba. Dakong saan ninyong gibuhat? Oo. Sabi tao ni. Pero anugon kayo ang 2 milyones. At maminaryo na gimitungon niyo mo. Mga salbahis! Ayaw lang yung pagpalag, ha? O pag-ampo lang diha nga makadagid og 2 milyones sa inyong bana para malibre ka. Ay, salamat. Di taon ko makapatay. Kinsay nagsugo ninyo? Ano buhaton ninyo na ako? Ang ako magkaluha, ha? Cellphone niya. Uy, yan na. Nanawag na si boss. Kinsay ninyo, boss? Lago niya may magsaba. Di ba, Jigger, no? Secret. Di ka magsaba, no? Patsin magyug ko ninyo? Dili. Kung makahatag og 2 milyones sa inyong bana naman, dili ka mamatay. Dili ba na nimo tumagod ka na ninawag nimo? Hello? Briset! Nanundugay mo kay kang mitubag, Jigger! Panuway ka! Nagsabot na tandaan nga dili ko masabit sa inyong pagkidnap ni Dalia. Boss, kalma lang. Anugon ang 2 milyones, boss. O nga mo lang gidawat ang tanyag at Arnel. Pero ako ang kasabot nimo. Pero mas taas ang offer si Arnel, boss. Kaos pa, di may makapatay siyang offer. Ang mga salbahis mo! Traidor! Dili ta mo mapasaylo ining inyong kibuhat. Sorry, ma'am. Pero pangwarta mi nga mo. Okay. Sige. Dili ka makamaong mutuman og sabot. Press. Ang imong mahal nga Lili, ang mahiagom sa akong kasuko. Unsaon mo si Lili? Ha, boss? Unsaon mo ko sawa? Patyon! Hello, boss? Lili, naghisgot ka sa kong kaluha? Kinsa ka mo, boss, ha? Kinsa siya? Jigger, noon siya man ka. Masiga ba din mong mata, Jigger? Iyak lupat yung si Lili. Kinsa mo patay kang Lili? Ha? Kinsa? Si boss ko dyan mo. Kinsa lagi niyo, boss? Hinom! Pinaputa na. Pinaglibo ni Otto ko. Ayaw libog-libog ang utok ni mo, Jigger. Kalimtit yung imong katipon. Kina lang siya ang itipon. Hala, paraya siya bitaw sa lagnaw. Alam niya, Nay! Naku, sa'yo kininyong kibuhat. Iuli ko ninyo kang Arnel. Iuli ko! Ang mga salbahis, traidor sila. Gusto niyo ko nilang suwayan da. Biset! Naunsa man yung panghitabo, ah. Si Arnel, dili mahimo nga may baw si Arnel nga ako ang nagsugo sa mga salbahis. Kinahanglang usbon ako ang akong plano. Gitraidoran ko sa mga salbahis. Kinahanglang mamatay sila si Jigger ug ang iyang uyuan. Apil na si Dalia. Pero, kinsa man ang ako sugoon. Kinsa man. Oh. Husto, nahibaw na ko sa kong buhaton. Buhay ka!
Ngano nabuhat din mo na ko, ha? Dalia. Ngano hangtod ako imo maghagisan? Ha? Hangtod ako? Gusto niyong pasakitan pinaagi sa pagsunog untay ni akong bay? Mami, sorry. Huwag kay katungod! Nabubuhat og dautan din, he. Nakabati ka? Mami. Gidawat na ka! Tungod kay gitamot ko ang gusto ni Arnel. Na makabato siyang anak! Na makabato kong apo pero unsa ni gibuhati mo, ha? Mami, ako si Dalia. Ako ito, eh. Nakabati na ko, nakita kung unsa ka kasalbahis. Ayaw niyo ito mga! Dili ka makapugong na ako! Kaya ako ni Bay! Hello? Ma, kumusta na mo dias bay? Ma, naunsa mo dias bay? Arnel, salamat ka na nawag ka. Ma, Si Dalia, gigapos si Emilio. Tungod ka gusto niya sunugo na Bay. Unsa? Mami! Mami, ako ito. Ako si Dalia. Hilom! Ako si Dalia! Hilom! Dautan ka! Ma? Hello, Arnel. Pamati ma. Ug sundan akong gisulti nimo ha. Unsa man na? Ma, diya sa bay. Kinahanglang magpalayo kaniya anang nagpailang nga si Dalia. Kay dili siya si Dalia, ma. Siya ang original nga Lili. Unsa? Gusto gid ako nakitag na bati. Dili na siyang Dalia nga nakailan ako. Di na may mo magsulti og dugay, ma. Kinahanglang luwason pa nako si Dalia. Unsa? Kangano man? Ikidnap si Dalia, ma. Ang akong asawa, ang kaluwa ni Lili. Unsa? Busa palayo una diya. Pundo lang una ko sa ka-hotel, ma. Pahatod kang bilyo. Aron makabalik din siya o bantayan ka ng kaluhan ni Dalia sa among pagbalik. Karon dayon, ma. Sige na. Kilala makabiya ka diya. Karon dayon. Oo, Arnel. Mubiya ko diri. Sige, ma. Bye. Bye, anak. Luwas na si Dalia. Ang tinuod nga Dalia. Pagtuon ni Arnel. Dili na kinalabasihan pa na ako ang isulti ni Arnel. Tungod kaya nakita kong kabangis ni mo karon. Igo nang magbatuod na ako. Sa tinuod, nga ikaw salbahis na Lili. Giilan kina nila. Sige! Barugi ang imo bakak. Tanawon ta kung doon na ka may maani ni ini. Bilyo! Manglakaw na ta! Dali na! Manglakaw ka! Bilyo! Mami, balik dire! Ayaw ko niyang biyahe! Balik mo dire! Nagtuo tingali mong mulampos mo sing gibuhatan sa. Natural! Amo ko rin itun ano bayo. Ngano na padamon mo sa hulog ni Yvonne? Kwarta man, day, kwarta. Ano? O saman, may labot bang ako kaluhay ninyo pagkidnap na ako? Oh, ambot lang. Pero, kita maglalis bahin na. O pag-ampo lang diha, nga makadagid og 2 milyones sa iyong pana. Kung dili, patay ka. Kinahanglan maluwas ko si Dalia. Mga ikong tabang sa mga pulis ni Kapita. Ivon, gisud mo lang yun sa problemang imong kaugalingon. Salamat na lang nga. Wala ko'y problema ni Mama. Si Dalia na lagi akong atubangon. Chief, paspasi pa ang pagluwas akong higala. Kabalaga, ma'am. Dali na nato sila makita. Nabalaka ko sa may tabo sa kusuod ni higala, Chief. Huwag ba sila magkapalayo ug maayo indapit, ha? Maluwas na nato sila. Oo, o gusto ning ipalukat og 2 milyones sa iyang bana. So, Hain man kasi nadapita sa dagat. manang magian na itong pambot ato kapitan. Sir, tabangin ko ninyo. Kikidnap ako ang asawa o gida sa laod. Uy, doon na naman niresponde o kidnapping karon sir. Tuwa na sila. Unsa? May babae manggod nga miabot din hiog naghilak
Kaya ang iyang suod nga higala gikidnap. Oh, mao ba? Gisusi na ni sa among labaw. Babae ang mi-report din eh? Oo. Ibon man to ang pangalan sa maong babae, sir. Oh, unsa? Oo. Babae nga gwapa, sir. Dato og porma. Si Yvonne gud, siya gud. Pero, nanong iya magidan ng pulis ang katipo ni Lily nga mi-kidnap ka dalya? Kinala maniguro ko. Dadaan ko kwarta ang mga kidnapper. Usap kay plano ni Yvonne. Kinahanglan maapas ko sila sa laod. Sila si Dalia. Sir, may kaabangan ba tagpambot din eh? Kanang kusog mudagan? Na ako'y double engine tricat. Kusog ni mudagan, sir. Bubayad ko bisan pila, sir. Maapsan lang nako ang akong asawa sa laod. Buhayin na lang ko ninyo. Ibalik ko sa baybayon. Anong dili mo ba problema? Okay na mo problema, mamigay, ha? Huwag mo makunahuna. Nasakayan na ninyong gisakyan. Ano sa kayan? Ha? Kung maadtan tag unos din unya dili mo ka maong mamugs tayo tarong, posibleng malunod ta. Ay, rin pangaduka niya. Oh, yara ninyo. Pero kung ako pa'y kamo, ibalik na lang ko ninyo ni Arnel. Hala! Na-speak ba? Naana, nagkaduulan di malas ninyo. Ilom! Ay, kaduka! Wata mo hadlo ka. Gisultihan talamos tinuod. Hala! Murag kita ang lumboy ni. Tabang! Tabang! Kalbayas ka! Ay mo magbugyo! Ay matuwag ka! Matuwag ka! Ay matuwag! Ay matuwag! Sila na ka na! Gibugno na sa kusod nga higala ang kidnapper! Tabangan ninyo siya! Punong ka na! Iyang kitiuna na nga ako higala! Uy siya! Tayo ka, mamimon! Basta mo doon mo! Mamatay siya! Dinibig mo! Dinibig mo sulinder! Kapatid mo! Dinibig mo sulinder! Buhay na siya! Surrender na lang! Dinibig mo sulinder! Bukos kayo magbusa nyo! Bukos kayo! Yan ko yun ay bawal niyo na ay! Hindi ka magkapalaruan yung pasipigot! Ay buhay niyo na yan si Dalia! Ayaw niyo kiyo yan yung Lula! Surin niyo na yan! Kaya! Buhay ko, Jigan! Di sa magpunta ka pa! Dinakpan ka na yan! Dili! Dili ko magpapriso! Buhay ko! Palayo mo! Palayo! Magamatay mo! Palayo mo! Patayan mo! Magkasalbahis mo! Jigan, malunod na! Nabos na sa kayan! Magkapanuway! Panuway mo! Pwede pala! Mamatay na ko. Sige! Dugo. Kabangi ko, kabangi ko. Dugo, kanibagan si Madugan! Sige! Ay, sige! Nalutupas! Dugo! Dugo! Hindi ko na dugo! Sige! Mihanap niya akong... Ano sila magliho? Maunod ang bangka! Tabang! Tabang! Kailan mo kabuhay ko ni pagkapos na ako ni Bilyo? Kipiyaan ko nilang mami din eh. Panuway. Nabuking na ko sa nahan ni Arnel. Kinalaman kasibat ko din eh. Kinahunang mo tang-tang kong akong kapos.
Bog! Ay, buhay ka na mo, busy ha! Ikot sa ako! Yan! Oh! Ikot kasi mga hawakan! Magpapit, busy! Ano? Ano yun? Hina diri! Sige man! Langana! Ay, diri! Gulit sa promote! Aron ka sa ka! Nagdugo ang imong umam! Napalo ko. Hindi natubo ko. Nagdugo ako ilong. Isang ko, Jika. Ba? Sige. Isino na kinapir? Huwag kang napatay. Higtig pisik. Sir! Salamat niya mo. Pero kasi nasugin ninyo ni Apo. Ako, Dalia! Salamat ka! Ngawa pa din may mauwahi! Yvonne! Naningkamot ko nga maluwas ka. May reportahin ko sa mga pulis pagkahibaw na ko nga gikidnap ka sa kapuyo ni Lily. Ano naibaw kayo ni? Nagasugat magudbi si Arnel. Og siya may misulti na ko nga gikidnap ka. Mao nga nagpatabang dayon ko sa kapulisan. May laing pambot na miyabot. Dala! Arnel! Arnel! Di arami dire! Dalia, sorry sa akong kamaldita ni mo, ha? Okay lang, Yvonne. Ang importante, Yvonne, nga nakaamgo ka na sa iyong pagkontra ni Dalia. Promise, dili na ko magminaldita. Og, dawato na nako nga, ikaw ginangasawa ni Arnel. Salamat, Yvonne, ha? Da, pangigira man guntong ako, Arnel. Kinahanglan makabalik na ta sa syudad. Pero, ato unang patambala ng imong samad sa agtang, Dalia. Mas maayo pa. Kilos pa na kayo ang naong ni Dalia, oh. Og ako, mupauli lang una ko sa amo. Muapas na ko ninyo dito sa inyo, Arnel. Mas maayo pa. Kay doon na pa mi atiman nun. Oh, unsa man? Ang kaluhan ni Dalia, si Lily. Oh, tuod. Si Lily? Tuwa sa bahay. Gigapos ni Bilyo. Unsa? Gigapos si Lily? Hapit ako makabuhay sa kong kapos. Para nagmaluwag kung maayong akong kamot. Ang importante maka-ikis ko ng kigapos na ako. Nasama na akong pulso sa pasigin akong luhag. Pero pahala na niya. Aray! Kamay na niyo ko ang mahuslo ng akong kapos. Natagtarit ang gapos ako kamot. Bahala ng sakit. Oh, may miabot. Tinuod ka di ay nga ginapos ka? Yvonne? Oh, ako! Ginapos ka na di ay? Oh! O kung saan mo ko na tabang Dalia, ha? Mamatay na unta siya. Pero way swerte ang imong katipon nga si Jiker. Oh. Kay sila ang namatay sa ilang pagsukol sa mga pulis. Oh, si Dalia? Taas pag kinabuhi ang imong kaluha, oy, Lily. Ipapatay yun ay unta ni Mas Dalia? Of course! Kinahanglang mga matay mong duha. Unsa? Pero kay nakaikyas man si Dalia sa kamatayon nga akong giandam niya. Ikaw lang ang unahon ko. Oh, may pistola ka? Pistola ni. O kinahanglang mamatay ka aron dili na sila mahibaw si Arnel sa atong kasabutan. Buhi ka ng kamot ko! Ikaw ang mamatay! Ikaw ang mamatay! Bilyo! Anong gitiyan ang tinaman ng pistola? Ha? Ako si Dalia! Oo! Ikaw ni Dalia! Ipaubos ang armas mo! Bubuto na! Saksi ka! Saksi kang wala ko tuyo ang mapustilan siya!
Siyang gusto mo pusel na ako. Pero naunay si siyang armas, Bilyo. Nagakita ka! Mapriso ko kini. Napatay ni mo sa bisibon. Dili mahimo mapriso ko. Wala na ako tuyo, Bilyo. Maugya po na. Bisa ko pa ni mo tuyo, pero mapriso ko ka. Hilam! Ay, hapitan ko maigoy. Dili mahimo mapriso ko. Kung ikaw, saksi ka man. Kinahanglang mawa ka! Usa? Kinahanglang mamatay ka, Bilyo! Ay, ikaw lagi ko! Ili! Ili, ang tali mo kibuhat! Ikaw lagi ko! Dalia! Bilyo! Yun, saan mo si Ibon? Sir, namusil siya, sir, namusil. Oh, unsa? Ay, ikaw kay. Gipatay ni mo si Ibon, Lili! Wala ko kayo, ah! Ako ang tangyapat yun! Pero ako na ilong ang iyang armas! Lili! Ikaw. Basta na mo sa mo kibuhat! Ikaw! Ikaw. Ikaw na kayo niya nagkagulian ang kinabuhay ko, Dalia! Ikaw! Magkasangan na ibon mo! Kung kihatag pala dahil mo na ako, Sir Nel. Dili unta ni maingon ini ang tanan! Dili unta ko magkapatay! Lili! Ibutang ka ng pistola! Ikaw, sir. Kinalabay na ni mo ibusa! Ikaw! Tagad ako, Ikaw ang bubayad sa kung saan, Dalia! Kinarmawa ka! Buwan ay bala! Dali, diri, Lili! Buhay ko, Anel! Diri! Ha? Kailan mong ibusa ang mo! Ikaw na kayo na nagkalang, Dalia! Ikaw! Buhay ka ninyo! Wala ko tayo magkapatay ko! Hello, boy! Bakaw ni mo! Ayaw, pagilaban ako! Bagay naman! Tuo ka mahadlok, hindi mo kayo nakapatay ka? Ha? Yati na daw. Masa ba ka? Pakilaw ka? Ay, yati na doon. Dali, dali! Bata! Mahal boys mo! Buhay na nga ng buhok! Buhay na ng buhok! Kung isog kasi niyo, day, ayaw ka! Adi niya! Iko! Ipatyon na mo! Ikaw, ipatyon na mo! Kumusta na ka si Lily karon sa prisuan? Kumusta nun saon? Mapatigpabaw paghihapon ng akong kaluoy niya. Lily? Dalia? Oh, dagon sa pamagkarinis sa baybayon. Kinahalan nga mga tunata sa hotel. Anong muro man di maka-excited sa tong kasal? Ambot ba? Nagunauna lang ko ni Lily. Oh. Dalia, nagsabot at ana ha. Kalimtiyo na ang kaluhan nimo. Nagprosesod sa prison. Nahinumdum lang ko sa musabot sa mga bata kami. Dalia, kung kaslo na ka, ako'y bridesmaid ha. Oba. Unya, kung ikaw sitkas ng Simong Prinsipi, ako say bridesmaid. Opa! Yehe, pulos ni bridesmaid. Unya, madungan tag pagkasal. Ha? Nya, kisa pa man mo bridesmaid nato kung magdungan tag pakasal. Ay, tuod no. Sige, ikaw na rin unang pagkasal. May babae na pagilakilak na. Kasal na to karong adlaw. Ang lang nga magmalipayon ka. Pait kini makasal kang wati pariente. Unsay way pariente? Ma? Pa? Okay, gawas na mo. Dalia! Dalia, anak. Dalia! Ma? Dalia, anak ko! Ni among duha? Sorry nga wata kasulti. Nga akong gipaadto sa isla ang imong inahan. O naabdan sa akong gisugo ang imong amahan nga mipauli na sa inyo. Masalo ako. Ma? Si Lily. Nahibaw na may sa hitabo ni Lily.
Wa ko magtuo. Nga mahimo ba dyan dautan, Dalia? Ako usan sa tanan. Unya lang natin tiwason ang paghimamatay ninyo, ha? Mga doon na ta simbahan. Hey! Dalia? Ni amalay ka Denise gawas. Ganahan ko mapahangin, Arnel. So, nalipay ka na agad nga nakakita si mo, no? Salamat, ha. Kinud-anay na gina? Uy. Wala ni atik-atik. Unya, happy? Well, happy kung di ta magbuwag. Hindi bitaw ito magkabuwag. Di ko musugot na magkabuwag ta. Kung gusto ko na makabuton tagdagang anak, kunya magdungan tagkatiguang. Ha? Ha? Pero nga itong sabot. Dugay na akong gikalimtang atong sabot. Sa tinud-anay lang, bisan kung mo ingon pa ka nga makibuwag ka nako. Ako na mismo ang dili mo sugot. Tungod kay I love you kayo. Yeah, I love you. Sure ka? Di mo tuo. Humilak de. Tinood yun ka mo pag I love you na ako. Oo, uy. Abi ni mo no, dugay na mo kasultihon ni mo na I love you. Pero wala na ko makasiguro kung tubangan ba ko ni mo. Grabihan ni mo, oy. Lagi. Kanaraman sa akong ipaabot ni mo litok ko, nung ma-relax na ko. Oh, mo ba? Kaya sa ni mong sulti, uy. Kung mo na, I love you, I love you. I love you too. Oh, excuse me. Ma? O, naman na, ha? Karon sa man ko ninyo hatagag apo? Ma, karong gabi iba may magsugod og panday ug apo, ma. Busa relax lang, okay? Oh, kana ba? Oy, daghana ha. O, ma, hatagan ta ka apo. Daghan di kay apo. Ako natlo ko ninyo! Makagawas lang ko din ay! Pag-ampo lang mong dita mo masugatan sa gawas! Yan nung gawas mo mga karon na! Unhan ka na lang ka! Itunggap ko ni mo! Patay na si Lily. Odal, patay na yung kalawa. Nadunggaban siya dito sa suod sa pisuan. Dawatan na lang yun nga. Ingon anak yun ang iyong kalawa. Dugay na nila akong gidawat, Arnel. Sakit ligid palang dugon. Nasayop ang dani ang gisubay. Sayop gid kaayo. Pero abi ni mo, nagpasalamat paghihapon ko nga gibiyaan ko niya. Nga naman. Tungod kay nagkaabot ang atong dahan. Huwag malipayon kay ko nga ikaw ang nahimo kong asawa. Ha? Arnel? Ano ka? Sige naman ang mata. Ako tiyan. Ang galing mo tiyan? Nanay Miagas. Ha? Mga anak ako, Arnel. Oo, sa... Mga anak! Mga anak! Ma! Si Dalia! Mga anak na si Dalia, ma! May apula ka, ma! May apula ka! Arnel! Hindi na ba sadya? Daw na hospital! Uday! Sorry! Mga anak na gini ako mahal! Dali! Ang sahod na lang ka! Ang sahod ka! Aron dito sa hospital! Dali! Sakit, Arnel! Ma! Mugawasan ako, Junior, ma! Woo! Ug din himang higala natapos kini atong sugilanon nga naguluhan. Estranyo sa gugma. Sugilanon nga sinuwat ni Maria Gina Vidal sa direksyon ni Ray Bores. Music and sound effects Randy Padayaw Suson. Recording editor Ariel Mancao. Mga tunog ug kasikas Ricky Garing.
Apan sa dili pa kami hingpit nga manamilit niya ang mga artista nga may naghatag og kinabuhi nining atong sugilanon. Sa papel ni Dalia, Generica Vidad. Sa papel ni Arnel, Jojo Alegre Buron. Lily, Miss Miraluna Tumulak. Sa papel ni Yvonne, Carol Marie Hikain. Sa papel sa uyuan, og ni Jose, Trifon Pai Barilio Morales. Sa papel ni Jigger, Ricky Porsoy Lugaring. Og sa papel ni Bilio, Director Ray Bores. Inabagan ning musunod ni Rantrax og ni Clint Garing og mga kaubanan. Sa ngalan sa RMN Drama, kini inyong higala sa kanginan si kasamang radyoman Randy Padayaw suson mag-aingon. Hangtod sa sunod nga higayon, ang Ginoo mag-auban kanato sa kanunay. Tatak RMN, radyo mo nationwide.